Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, fish at gulay naman yung mukbang namin. Tsaka mayroon ding fruits. Yes po. At kasama namin ngayon si Baby Sax. Hi! So unang-una po mayroon kami ditong daing na bangus. Yan, ang sarap nito mga ka-studio. Uy, natagak na. Yan, daing na bangus. Yan. Mayroon din kaming paksiw na ulo ng isda. Naku po, ang sarap ng sabaw pa lang. At meron din kaming chop suey, yung paborito naming gulay. Yan. At mangga. Yan. So, pray muna tayo. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Start tayo sa paksiw. Kasi paborito ni Sax yung mata. Yeah. Ito Ito eh. yung spoon. You? Yung inumin pala namin, meron kami ditong water. Uy, Uy. tadan, tanan. Kadako sa... Yan, mayroong mata. Kunan ko si Sax yung mata. Asa? Si Inay Papa lang Biha, kay Yung naibukog. bukom na, bukom yung gano'n. Kani? Wow, ang laki ng mata, Bi. Oh. Wow! Grabe. Wow! Yan! Tuyo. Tulo. Oh, tuyo. Kana, sige, kao na. Sige, kaon una. Ikaw man, kana mo uno, di mo? Yan. Inay sa bukog ha. First time po makakain ni Sax ng mais na kanin. Yan mong. Wow, ang laki niyan, Father. Hmm. Thank you, Pang. Ako dito ako sa bandang ko ano. Dito ako banda mo. Laki ng bukog. Hmm. Wow, dito gusto ko to Crispy ang dapit. kanya ay. Bukog dapit. Kain ka kanin. Kakain ko. Yan. Sabaw kayo dyan, mang. Sabaw, be. Sabaw. Buhugan ako mo. Hindi lang buhugan. Hindi ka unang. Ikaw mang sabaw. Buhat ako, Pang. Hmm. Thank you, Pang. Kung gutom na gid mo, mga na gid mo. Hmm. Kain pa tayo mga ka-studio. Kain po pala tayo. Ikaw, Be. Kain po tayo. Ngay. Hindi makukuha, Be. Kain po tayo. Hmm. Dami ng sabaw. Grabe, labuhan. Unod, Pang. Hmm. Basta mamsa, the best. Inunan. Ngitnak. May balo to. Circle. Na. Yan. Hmm. Unod bang Tagalog, unod si Salsa? Naunod, Be. Inay bukog na ka. Huwag mong kainin, sana bukog na. Hmm. Yung may mais pa, sinunan. Kain pa. Hmm. Kumain na akong mata. Hmm. Ikainin mo yung mais na. Kunin ako. Hmm. Wait na ka, taga-anti ka na. Katong tambak-tambak ako. Ang kanang tambok kayo mo? Wait, dong. Black. Black lagi. Kanang black. Muna tambok. Aw. Yan oh. Inay sa bukog ha. Wow. Ikaw mang. Okay na ako pa din. Ha? Yan o, naitambok o. Thank you, Pang.
Sarap ng tambok, Binong. Mm. Under kilid ba yung sarap. Mm. Naiburag tagugkum. Kainin mo rice na. Kain ka rice na. Si Sarko kumain na kasi yan ng kuan, pinirito mo no? Pinirito at saka taksiw pa rin. Mm. Nakain na namin yan. Fish din po yung ulam niya kanina. Mm. Isa, naman lagi. Sige lang. Miyagi sa ulo eh. Mm. Magsiwo na no? Ang kuha lang ka. Masarap ang mais, no? Masarap ang Mm. Masarap ang tambok-tambok. tambok. Nakita lang ka ta. Yung taba na bangus pa, no? Masarap po siya. Nakita lang ka Yan sa yung gusto ni buko, Sax. gut. Mm. Ano? Ibaw na siya, mahubit. Mm. Ah, Mm. Mm. Lagay mo na sa gilid. Yan. Hindi. Nawa na kung kanon mahurot na. Yun pa. Mm. Ang gulay mo. Mm-mm. Mm. Saan? Hindi ko ka lang dyan no. Ikaw, oh. Ay, kunin ko lang ulo. Mm. Kuha ko, ha? Ikaw, be. Wow. daw, kilid. Itong chop suey po, in-order lang po namin to kasi wala pong available na Mga ingredients. mga ingredients sa mall ba ni pang chop suey kaya nag-order na lang po kami. Mm. Kunin ko lang daw para ma... Lukon na lang itong ulo ha. Kaan ko mungga. Mm. Sa nga to na. Gihap nini mo. Mm-mm. Yan, wala nang laman. Sa laman. Ang ulo na. Unod. Unod. Na. Mm. Ito sa The best talaga ang ulo mo eh. Mm-mm. Rice ako bang. Mm. kaan ko ano ba? Hmm. Ang kaldero, itong naglubot kay kuha nung gani. Pangkahoy ba? Atag rice kay lami kayo. Ikaw mang. Mm. Meron pa ko pang. Meron ka pa dyan? Mm. Mm. Sweet po, sarap nito. Mm-mm. Wow, ang init pa mang. Mm-mm. Excuse me po. Wow. Ikaw, Bing? Eat ka nito, Bing? Marami ang mangga. Hmm. Masarap. Masarap. Mm. Ang sarap, mang. Mm. Kaya mong mangga. Hmm. Kaon pa ka na? Kaon ba? Ay, pero maraming tambok. Bantay og kuan ha ka ng ang tawag niyan pang himbis ba? Bantay himbis ha? May himbis. Wala? Sige, kain ka.
Ang sarap po niya mga ka-studio. Chapsoy. Mm. Naku. Ano ko ang naku na. Ah. Laki no. Bukog na. Bukog. Ibaw na siya. Mm. Tanaw ha. Mm. Mm. Ano, makita good. Ano? Mm. Bigyan kita nito pa. Pa, Wala ko ngayon. kung anong sa imong paper, may baon na ah. Mm. Ubusin mo kanin mo. Kalutang tayo. Mm. Dami nito mo no? Mm. Sa sarap pa ng ulam. Isda muna kami mga studio dahil sobrang heavy ng pagkain kahapon, no? Mm. Ngayo ka? Sige. Kani din dapit sa may kuha na. Asa? Asa mo dapit iyan ni mang? Pa, bantay daghan kayo ko ang Dagan kay buko ka, kamaungan siya. Ya. Maunong tanat ko to. Bagbantay gyud ha. Bantay ha. Bantay ay gyud tunla dito na. Ganahan siya buko kuan bangus. Oh. Ano pa daghan? Hindi. Eat ka dyan ah. Ito. Ang ganan ako kay kanyo. Ang mga ngayon. Mm. Mm. Ubusin niyo kanin mo na. Gila, mulan lang siya mang. Mm. Kaya manam nagkaon doon. Busog na yan ba? That one. Wait na. Apa lang. Dito. Dito, okay na. Hmm. Daghan kay kuan. Sige ako banguwag. Dagan ni buko. Oh. Mm. May katarang. Ay mga braka. Lami ora ba na bi? Nami na. Ay, pila kaon buko ga. Sige nga tambok. Busin ko na yan, mang. Kuha ka, mang. Sige mo wait tambok lang. pa. Wan ay tambok na. Ana, ana. Ang gabi mata, ana. Hmm? Ang mata, ana. Di nakita. Sige. Mm. Itaan ang mata na ako. Ha? Busin ko na to mga studio. Ang sarap po nito. Ikaw? Ako'y tiyok sa mata. Ya si mama tiyok sa dira. Hmm. Oh, nay ko'y buko prakon sa mata. Mm. Prakat. Kaising makagilit ba? Bukog. Kugon. Mm. Bantay bukog ham please kamot.
Tusukan lang sa imong kamot. Mag-isa ka na, nay mabigin. Nay mabigin part ba? Mata. Naon ko sa God. Napa. Oh, napay part nga sa mata. Bigyan kita dyan, no? Mau ba ka mahubit na niya? Yan. Thank you, Pam. Nakuha mo ng mata? Pagkara. Studio kwaon nga tambok ba. Mm. Tara. Mm. Yan, ubusin ko na to. Ang daming kuha, no? Mga tinig. Mm. Nak, ubusin ng kanin mo. Muntin na, no? Ngayon mga damit yung kaya. Mm. Panguhat akong mga black. Hmm. Nang mga dapit dali. Mga ulagay, mga tagog ko. Dalagan, bukog pang. Hmm. Nakadaghan. Naghan yan sa gupog. Lamig ka siya. Daa ba? Mm. Yan, mangga naman po tayo. Mm. Dami sa mangga, eh. Atay mong mga nagong mga tambok. Nado. Hindi pa po siya tapos kakulikot sa ulo ng isda. Itong paksiw mo, pamamayan lang natin yan, no? Mm. Paksiw. Hmm. Na? Shoutout muna tayo. Hmm. Ito. Shoutout muna ako mga kastudyo habang kumakain pa sila. Ayan. Shoutout Livandre Abiera from Agusan del Norte. Mark Gula. MJU. Jess and Tom. Ayan po. Meron po silang channel. Please visit. Jess and Tom. Yung kasama namin sa last video pa po. Hmm. Shoutout Angel May Malacura. Chases Vlogs. Lister and April. Cebuana ako. Meron pong channel si Ma'am. Hi Ma'am, Cebuana ako. Jason Demoto from Kabasalan, Zamboanga, Sibugay at Wendy Lacar from Zamboanga del Sur. Shy Race 3 from Negros Oriental. Geo Morales. Ito po siya, solid supporter from Tangub. Hello po. Uy, taga-Tanggob. Jerry Shout out. Sotito, Elvin Batistis, Althea Vinchel, Joyce, and Aliyah Ilich. Rocky Nalagun from Butuan City. Kathleen Andres,
Belated happy birthday, Ma'am Maria Teresa Andrada. Hi, Ma'am. Belated happy birthday Dito po. happy birthday po. Marjorie Espena. Kat Miram. Jelaisa Patage from Binalunan, Pangasinan. Nika Arindain from Tagum City. Reggie Donggon from Iligan City. Mols from Zamboanga, Sibugay. Kiano Plays and Vlogs. Meron po silang channel. Ray Sab from Pinamugahan. Carmi Mena, meron po siyang channel. Regine and Jeremy Henshaw from USA. Hello po. Oh, Happy birthday, Watanabe Makoto. July 22 yung birthday niya pang. Advance happy birthday po, Happy birthday po. Watanabe Makoto. Kids Toy Nation. Meron po silang channel. Mga educational for kids po yung channel nila. Myrtle. Meron din po siyang channel. Ma'am Milagros Pinilla from Ibiza, Spain. Hi, Ma'am. Antigua at Dampius family. Shout out sa mga taga Kalibu, Aklan. How Borda. Dolores Suba from Japan. Juzon Bisdakrin from USA. Hello, Ma'am. ano po? Marie Folero. Happy birthday, Juicy Ann Solomon. Happy birthday po. Dubel TV from Cebu. Susan Garcia. Len and Win Vlog. Meron din po silang channel. Rachel D. De La Cruz. And last, Anna Adim from Mindanao. Yan na po lahat ng mga shoutout. Ayan, hindi pa kayo tapos? Alam mo tayo? Sige. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood ngayon sa amin. Hope po nga nag-enjoy kayo sa aming mukbang. Yan lang po. At, Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye! Bye!